Kapin 600,000 pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa awtoridad sa Maasim Sarangani, gikan sa duha ka Indonesian nationals. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Nakumpiska sa mga sakop sa Coast Guard Station Western Sarangani ang 20 ka makahon sa smuggled cigarettes nga gisakay sa unidentified nga motorbangka. Naharang kini sa Coast Guard kung asa karga ang mubalaw 600,000 pesos nga kantidad sa mong mga smuggled cigarette. Gikan matud pa kini sa tinakarang Indonesia nga gisulayog palusot sa duha ka mga Indonesian nationals sa Barangay Taliak, Maasim Sarangani niadtong adlaw Sabado. Gilang duha ka langyaw nga si Fadli Makhamud ug Fahar Antanari. They were intercepted mga 800 nautical meters from the shoreline dito sa Barangay Taliak. We are going to endorse them also sa Bureau of Immigration kasi parang wala po silang pertinent documents. So illegal entry po yung ginawa nila. Matun sa Coast Guard District Southern Mindanao, ubay-ubay na sab kuno ka mga susamang insidente ang ilang natala sa mong lugar. Marami na rin po. No? So this is very alarming for us kasi parang doon po sila or ito pong Sarangani Province is masasabi po natin one of their entry and exit sa mga Indonesians. Busa nanawagan karon ang otoridad sa publiko nga dayong i-report sa ilang opisina ang susamang insidente aron maaksyonan dayon kini. Nagpahinumdum sab ang otoridad sa risgo nga pwedeng makuha sa usa ka tawo sa paggamit sa smuggled items. Such products also hindi siya dumaan sa screening process natin. So hindi siya assured kung healthy ba siya sa atin, no? So kung meron tayong tinatawag na food and drugs yung nagre-regulate ng mga food and drugs natin, pag hindi siya dumaan doon, we can say it is hazardous to our health. Sa karon, ana sa kustodiya sa Maasim Police Station ang duha ka langyaw, samtang ana nasab sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang sigarilyo alang sa hustong disposisyon. Kauban si Bong Vicencio sa kamera, ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV.